Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Mia, 28 anyos, minyo ug may duha ka mga anak, taga Cagayan. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati, human ako ipatangtang ang akong IUD. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Unsa? Unsay magminyo kag utro Mia? Utro lagi kog binyo, ma. Buwag na baya ming Franco. Kaya bag ni mo eh. Nagpakasal-kasal mong Franco, kaya namabdos ka. Unya karon nagbuwag na day mo? Unya may ikailis ka na dayon niya? Ayon sa dugayan, ma. Uy, masam na imong gusto nga maghilak-hilak pa ko human sa among panagbuwag. Mura matag mahutdag laki, ana. Abi pa lang, apiki na lang yutag naw nga di nagyuta kakitag laing laki. Ay, kanugon, baya sa inyong kaminyo ang Franco. Dako pa mo gasto. So si mama, Ino mahinugnan man kas gasto, ma. Nga di man kita'y naggasto, sila man. Ug usa pa sab, ma, ikaw may nag-ingon di ba nga magpakasal ming Franco tungod kay mabdos kog sayo. So tungod lang kay mi mabdos ko, ma. Mo to nagpakasal mi, pero kuwang gyud mi sa gugma sa usag-usa. Maong siya nangitaglain. Nya ang man sabog dili ko mangitaglain nga kabata pa nako, ah. Ay, Ginoo ko ninyong duha eh. Giduwa-duwaan na gyud ninyo ang kasagrado sa inyong kaminyoon Mia. Ay nama, uy. Ay na ko nag-ipamugos na kong kasagrados kaminyoon, good. Di na nauso ron, ma, uy. Og di sab na mo work na mo kay parihas ming kuwang skugma sa usag-usa ni Franco. Mia. Maayo kay misugot ang imong mama magpapa nga makigminyo kag usab diri nako Mia. So pakuntas mama Sandro, kay gisayangan siya sa among kaminyoon ni Franco. Apan masayang akong kinabuhi kundi ko move on sa gibuhat ni Franco nako. May anak na mi o kinahanglan pa kong magpakabuhi. Salamat nga naa ka sa akong kiliran, ha. Nahimo na akong inspirasyon. Buhatag atong bata be. Mia. Sandro. Here, Unsa man ni? pregnancy test. O positive. Mabdos ko sa imong anak. Ha? Uwa ka malipay. Dali ago nimo mi mabdos. Ha? Di ba ingon kang gusto kag bata? Di pa unta karon. Unsa? Nasad, may nakita na sa kang apan yan ang ikaduhan mong bana. Kaya nga no bitaw nga ingon atong iyang reaksyon pagkahibaw niyang mabdos ko sa among anak. Sus, basig dili pa andam, nga makaanak na mo. Sinag-ingon nga buhat mig batang amo. Ay, laruhan ng inyong relasyon ay Mia. Basig lain na sad ng palpak ni mong pagpakigrelasyon sa mga laking we klaro. Tubag ka dayon, Sandro. Sakit na kaayo. Pero Mia, busy kay ko. Hari ako, bigyan nagbatin ako. Sakit na kaya akong tiyan. Yan ito ako sa trabaho eh. Mia, pagtaksi na nito sa ospital. Unsa? Mia, manganak na ka. Babay ang imong anak. Last na ning bataas akong kinabuhi, ma. Magpataod na kog ayod eh. Unsa?
Gibati kong wako'y swerte sa gugma, ug wa na ko'y plano nga magpabiktima duha na akong bata. Nagpataod na dayon kog ayod di, kay basin og mamabdos pa kog usab. Husto gid ko, kay nagkabuwag ra sab mi sa ikaduha kong bana. Gipapahuway kong akong kasing-kasing sod sa 4 ka tuig, ug nag-focus og atiman sa akong mga anak. Unya, Unsa? Ipatangtang nimo ang imong ayod wa naman sab ni gamit ma. Kay wa na biya ko'y laki. Yung makakita kapag lain. Ay, di sad ko maoy. Wa naman sab na moabot sa akong huna-huna ron oy. Madiha, oy. Wa pa. Kay wa pa mga nagpakitang interesado. Kabata pa nimo. Ay, maglisod na gyud tingali kog pangitag laking moseryoso na ako maoy. Isa pa kay ma-interest na akong may duha naman ko ka anak no. Uy, dili na to matagaan na panahon, Mia. Nga magkinahanglan ka sad og kaabag og pagpadakuan ng imong mga anak. Mutabang og padako sa akong duha ka anak ma. Imposible na naron maoy. Og kinahanglan sab yung tangtangon ako ning akong ayod di ma kay murag 3 years naman sigari tong giingos midwife uy nga kinahanglan tangtangon na ni. Unya, 4 na ba ka tuig sukat ko nagpataod ini. Madaot niya ko. Aw nahala. Ipatangtang. Unsa to? I love you. Joker lagi ka Ricky ay. Joker ba eh? Naseryoso mo ko. Sawayi lang ko Mia. Aron makita ni mo nga akong kaseryoso. Rick. Lain na sab. Oh, ingon ka mo pahuway ka na ana. Di day ta makasultidaan maoy. May mo seryoso pa dahi sa sama na ako. Unya, lain na sad ng laki nimo. Unyag makaanak na sad ka. Kay gipatangtang mo na baya ang imong ayod Oh, oy, problema maoy. Ganahan man sad si Ricky nga makaanak mig amo agyod. Unsa? Mia. Sa man na imong reaksyon eh. Makawa mas gana. Ganahan ka sa akong gibuhat wala. Sorry, Rick. Sakit man gud. Unsa? Unsa? Nagbuwag na sad mo atong Reiki? Ay, kakasbay ni mong laki, Mia. Da, bahala siya maoy. Di na lang yun dito ka reklamo. Kanaunsa man di ay ka? Sakit na lagi ko kung hilabtan ko niya. Nya magsige na og sakit ning akong puson. Kung maglakaw gani ko, murag mauyog ang sud sa akong puson. Sakit ang akong lubot iniglingkod. Kini bang bukog nga sentro sa akong lubot ba? Kining gingon ba nilang kugong-kugong? Sakit og maglisod ko sa paglakaw. Taod-taod para ba ko maulian? Mga 5 ka adlaw. Unsa? Imbis nga gipagtangtang ko na hinon ang akong ayodi, may mga gibati na hinoon ko. Ug may lain na sa braba kong kaipon karon, wa pa sab may makaanak. Maong nagduda ko nga basin og may depression ako, ug ang pagpataod na kog ayodi ang hinungdan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagpataod kog ayodi human ko makaanak sa ikaduha na kong bata. 4 years una na ko siya gipatangtang. Nadaot ka ko sa ayodi maong daghan ako gipamati. Tungod kay dugay na akong gipatangtang. Ikaduhang pangutana, sakit ang akong lubot ilingkod. Kinibang bukog sentro sa lubot nga gitawag nila og kugong-kugong. Sakit sab nga ilakaw. Unsa man kay posibleng hinungdan ini? Ikatulong pangutana, magsakit sab ang akong puson. Murag gyud og may mauyog ilawom sa akong puson iniglakaw. Unya, usahay, sakit pod kon mag-sex mi sa akong partner. Unsa man kay posible na akong sakit? Ikaupat og katapusan. Aduna ko'y ka-live-in before aning akong ka-live-in karon. Apan wa gyud ko mamabdos nila.
May diferensya na kahang akong matris. Tungod bagyot ni sa ayod nga dugay na akong gipatangtang. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, makiguban kaninyo. Karong adlaw, ako si Dr. Rene Obra, with my partner Atty. Eileen Bathan, mutambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral, mga problema sa mga giniling drugas o mga legal ang mga problema, relationship, mga yuta, mga estapa nga mahimong personal loan. Mao na siya, no? So, inyo lang nang ipadangat kaya mo nang tambagan. Expert ko kaya na, o dili ako dahil. Si Atty. Eileen Bathan, no? So, klase-klase pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612 or yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magkutlong bagtuluran karon lawa mao kini nga forget what hurt you. Kalimti na nakapasakit sa imo, but never forget. Ayaw kalimti. What unsa may imo nakatunan atong gihimo sa imo. Mga lagi na. Daghan. We will learn more sa atong mga negative sa kinabuhi kaysa mga positive, no? Kung naay medyo gibuko-buko ka, wa ka kabantay, kalimti na lang to. Pero magbantay ka na, di na ka matalikod-talikod sa sunod, kaya mabuko-buko na sa kag-usab. Pero akong naobserbahan ng mga tao bitaw nga mo take advantage sa mga kahuyang o sa mga pagkumpiyansa sa uban. Akong obserbahan sa mga obserbahan ako sa kinabuhi. Sabay noon na magkaanam na mino kalisod-lisod. Nya katong gidaog-daog may naminoy mo asinso. So ingon na kita. Okay? Mayong pagpaminaw di ay sa atong mga suking tigpaminaw di sa Cagayan de Oro City. Akong mga intern sa una di sa Lyceum, no? Di Cagayan, no? Nga medical og mga uti, mga uti si Dr. Ricarte, kumusta naman ka, Dok? Diya sa Cagayan de Oro City, ngadto sa Bukidnon, o naman ang irehada, nindota ra ba ng inyong pineapple diya sa Camp Philip, no? Nakaduwa mi diha og gold. Apel ko, pero wa ko moduwa, kaya man ko kaigo, natanaw lang ko nila. So apel ko sa grupo, nindot kinang pinya niya diya. So mayang pagpaminaw. Ato matatampo taga diha, taga Cagayan de Oro, si Mia. Ini may tungod ni sa iyang gibamati sa lawas, uman siya nagpataod o basta kay may tungod ni siyang reproductive nga problema sa iyang IUD man no? So unang pangutana ni Mia, ako lang paningkamutan Mia nga matubag nako, no? Unang pangutana, nagpataod kog IUD or intrauterine device maning IUD, no? Human ko makaanak sa ikaduha kong anak. 4 years una nako siya gipatangtang. Andaot kaha ko sa IUD, maong daghan akong gipamati tungod kay dugay na kong gipatangtang. Well, naamanay follow up check up kung sakto ba ang iyang pagkabutang, wa ba mahiwi, wa ba ma-disalign o mga na nahiwi. So, wa nagay ko mo nga imo nang ipa-check up sa midwife da sa inyong health center Mia, sa Cagayan, or preferably OB-GYN yun, nga mo check up niya ng placement sa imong IUD. No, intrauterine device, pwede rin nang naadiha as long as maghasol sa imo, niya, walay sign of infection, dili ka uncomfortable, so mao na siya, no? Kung naghasol na nimo sa pagkakaron, ako ikasugyot, go immediately as soon as possible ngadto sa pinakaduol diha nga clinic sa OB-GYN diha sa Cagayan. O kinsa may nagtaod nimo sa IUD, ipa-check up og balik, no? Mura ba gud auto, no? Na ay problema yung maghuman nimo gawas gikan sa shop, imo ibalik dito. Mahogan ni nag back job. Na ay problema, no? So, go and see an OB-GYN as soon as possible para matan-aw ang kahimtang sa imong intrauterine device, wa ba na siya mahiwi or ngakakos og discomfort. Ikaduhang pangutana, sakit akong lubot ilingkod. Kini bang bukog sintro sa lubot nga gitawag nila og kugong-kugong? Sakit sa ilakaw. Unsa man kahay posibleng hinungdan ani? Yan ang atong vertebral column sa likod na diha nagsubay ang atong mga nerves nga dagko, no? Brain. Moabot na siya nga to sa coccyx, no?
nana siya mga magkaana mo kagamay na kay nung domino ko ani sa among gross anatomy nga subject sa una sa pagtuon ako pagka doktor naman na skeletal system nga gi-assemble dia sa pultahan sa among room. Makakita gyud ka sa mga bukog sa tao nga gibutangan inog mga wiring para dili mabungkag. Pero makita ka ang placement niya diya sa atong lawas, no? So mahinunuan ako nga gikan sa liog ngadto down sa imong buko-buko ngadto sa imong pelvic area ngadto sa lubot naa diha ang vertebral column. Kung mauntog ka, kung madakdak ka, posible ni siya nga ma-injured kay gamay ba ni siya sa tumoy ha? Posible ni siya ma-dislocate or ma-fracture, not really fracture, mabali, whatever, linear fracture or ma-dislocate. This can cause discomfort, no? Or kung misalign. So gitawag na mo nag-coccyx, no? Mao na ang akong mahinumduman sa among pagtuon sa anatomy. So mao na kung madakdak ka or masabod sa hard object, posible na siyang madami. Ikatulong pangutana, magsakit sa mga kong puson. Mura bagyod og may maayong mauyog ilawom sa akong puson inaglakaw. Unya usahay sakit pod ko mag-sex sa iyang partner, no? Unsa man kahay posibleng sakit nako. Kung nakay sakit sa puson, most likely nakay hyperacidity, no? Nakay hyperacidity. Unsa may mga makakos og hyperinunta acidity. Unsa may magka-cause og hyperacidity? So kanang stress usa na. Ha? Kanang stress usa na. Unsa pa lain? Prolonged intake of medications. Prolonged intake of medications nga maka-irritate sa imong tiyan. Kadto I don't think so nga moinom ka og alcoholic. O kadto mga kusog moinom og alcoholic usa na magka-cause og hyperacidity ha. O katong mga nabako. Unya eating ka mahilig ka mukaon sa mga spicy, oily, mga pagkaon nga gipirito or kung ikaw may pagka-obese, tambok, unya nag-fasting ka, wa kay kaon-kaon, ay gusto ka masiksi, aging, but it doesn't apply to you. Kay di pa man kayo ka inog idaran gyud niya, no? 26 years old pa man ka, no? About sa pagsakit sa sex, gitawag na namog dyspareunia, posible nakakadihay problema sa imong internal sex organ like endometriosis o nabakay polyp diha, no? Or nabakay whatever infection going on, no? Simba ko lang na kay sexually transmitted disease, you have to submit yourself for examination. Not only you, but also your partner. Para nga masuta kung sexually transmitted diseases diha nga ongoing on, can cause og discomfort or pain, or kung naa ba kay polyp o katong ingon nako nga tumor or polyp, no? Matangtang na siya sa labing madaling panahon. Ikaupat og katapusan nga pangutana. Nalimot ko include sa stress, ha? Ang stress maka hyperacidity po na siya, ha? Kung ikaw anxious, pirming kuyawan, posible nga magka-anxiety ka, ha? So ikaupat og katapusan nga pangutana, aduna ba koy live-in? Aduna papoy live-in before aning akong ka-live-in karon? Apan wala gyud ko munabdos nila. May diferensya na ka sa akong matris tungod ba gyud ni sa IUD, adugay na akong ipatangtang. So ang makatubag na Mia, no? Ang makatubag niya na kung ikaw ma-examine yun, no? Di lang ko magtanatag na posible na kay diferensya, kay na naman kay discomfort, na naman kay dyspareunia, na nagkakay problema. So you go and see an OB-GYN diya sa Cagayan de Oro, dagan kay diya, dako kay ng Cagayan de Oro. Ipatanaw ang imong IUD o ang imong internal sex organ kung naabay ongoing nga mga infection or polyp or na-traumatize diya sod sa imong internal sex organ. Okay? So for the time being, you may just take an analgesic, pero as soon as possible, ASAP, go and see an OB-GYN diya sa Cagayan de Oro City. Alright? So manginaot ko nga sa mga nakutlong pagtulunan karon adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Ellen Bathan. Maning kamot gyud mi nga makahupay, makahatag kahayag, kadasig sa inyong mga sulat-suliran nga ipadangat diri kanamo. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat o mayong adlaw.